Doon na lang ang panahon, igsoon ng Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw at ako, iyan kuhaon, sugatong na siya. Ikaw at ako, iyan kuhaon, lalino talipay ang ating matagamdaman, kauban na siya. Pagkaanin lutog kataho, ang langit lubulawan ang ating pagalatan, daw sa langit ang iyang kadan ang syudad Kapulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakirang, wala na'y kamatayon, Jesus. Tundon tanan kalipan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit syudad na bulawan, daw sa langit ang pagkatumbang, dayanan sa mga gila na bato. Subak sa kinabuhi, kristal na buhing tubig, inas sa trono sa Diyos. Doon na lang ang panahon, igsoon na ang Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan kuhaon, sugaton na siya. Ikaw o ako, iyan kuhaon, lalino panganod, lulog kalipay ang atong matagamdaman, kauban pa siya. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pangiran, wala na'y kamatayon, lulog tangan kalipan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit na matahon. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pahiran, wala na'y kamatayon, Jesus. In the name of Jesus! In the name of Jesus! Wala'y posible kanimo, Ginoo. Salamat kayo, Lord. Ato pasidunggan ng Diyos pinagi sa pagpakpak sa atong mga kamot. Hallelujah! Hallelujah! Kuska! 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 Woo! Hallelujah, Lord! Magampo kita, Ginoo. Salamat ni ining 2020. Musulod na usab kami sa number 21. Dili na gayod mausab ang mga butang nga nadawat namo, Ginoo. Dili matugkad ang imong paghigugma kanamo.
imo kaming gitudluan sa pagkinabuhi, imo kaming gitudluan sa tanan Ginoo nga makaayo kanamo. Ang tanan nga makadaot kanamo, imong gipahibalo nga mga daot kami ni ana. Ug imong gitudlo ang tulid ug klaro nga kinabuhi. Nagaingon ikaw ako ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Salamat Ginoo na dili na gayud kami mabawi pa sa kangitngit. Tungod kay imo man nga gipagamot ang mga pulong nga imong gitudlo kanamo ug dili na gayud kini mawala pa. Nagaingon ikaw usara ang gikinahanglan sa tao ug dili na gayud kini mawala pa kanamo. Mao nga magapadayon kami, malipayon kami nga magpasalamat year sa 2020 ug musulod na usab kami sa year 2021. Mao nga Ginoo tanan nga nasinati namo sa year of 2020 dili namo dadon niining tuig sa 2021. Og salamat nga lain na usab ang imong dihog kanamo. Nga imong igadihog ug imong igabubo kanamo kalayo sa Espiritu sa Dios. Nga mao'y nagahatag kanamo kusog nga naga-energize nga makapadayon kami hangtod sa imong pagbalik. Magapadayon kami sa pangalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Amen. Hello. Praise God. Ikaduhang Timoteo kapitulo 2. Dili Timoteo, Tito. Ikaduhang Tito. Tito chapter 2. Dili ikaduhang Tito. Tito kapitulo 2. Verse 11, 12, 13, 14. Kay ang grasya sa Dios nagadala og kaluwasan o gipadayag niya sa tanan nga mga tao has appeared to all men. Verse 12, nagatudlo kini sa pag-ingon no to ungodliness. Ayaw niya ang pagkawalay Dios ug pagdili Dios nun. Unworldly passion, ayaw niya ang kalibutanon nga mga paagi. Okay. And to live self-control. Puyi ang pagkamapinugnanon. Upright, matarong, godly lives, Dios nun nga pagkinabuhi in this present age, niining panahon na karon. Verse 13, while we wait for the blessed hope, samtang kita na nagpaabot niining pagkadakong bulahan nga atong gilauman, the glorious appearing of our great God, ang mahimayaong pagpadayag sa dakong Dios ang Savior og manluluwas nga mao si Ginoong Hesukristo, who gave Himself for us, nagahatag kanato alang kanato sa paglukat to redeem us from all wickedness. Gilukat kita niya gikan sa dili gayod unta kita angayan nga lukaton wickedness tungod sa atong pagkadaotan-an, to purify for Himself a people that are very own, aron mahimo kitang iya, eager to do what is good, aron mahimo kitang iya og
willing, mao nang willing, eager, nga mahimo gayud kitang angayan, good. Verse 15, these din are the things you should teach. Kining mga butanga, mao kini ang angayan nga itudlo gayud. Encourage, pagdasig, rebuke, pagsaway o pagbadlong with all authority. Do not let anyone despise you. Walay untay magatamay kanimo. Kay nagaingon man si Pablo sa panahon ni Tito, bata pa man siya niini. Maayo ba ang pulong sa Dios? Maayo kaayo ang pulong sa Ginoo. Okay. Dili na madugay matapos kining tuiga 2020, musulod kita sa 2021. Mao nga unsa may mga maayong butang nga imong nahuptan, gunit og maayo sa Ginoo. Kay sa tinuod lang, praise the Lord, hallelujah. Labaw pa sa pinaskuhan kining nadawat natong kinabuhi. Kung naghuna-huna man tag mamasko, sa una gihimo manato kana. Okay. Apan dili na gayud mawala kining nadawat pa. Nadawat nato nga gisaad sa Ginoo tungod niining grasya nga iyang gisgutan. O kining grasyaha, mao kining grasyaha nga gitudluan kita sa atong pagpuyo, gitudluan kita sa atong pagkinabuhi, gitudluan kita nga makaila kaniyang mahigugma kaniya. Okay, tiyaw mo, gitudluan ta unsay paghigugma. Okay, ingon ang Bible, ingon ang Biblia na sa 1 John chapter 4, atong ablihan. Okay, di lang kaayo natutaasuni kay naa di sila'y program kining. Okay, muna. Okay, sa 1 John chapter 4 verse 7. Dear friends, let us love one another, for love comes from God. Maghigugmaay kuno kita sa usag-usa, kay kining gugmaha gikan kini sa Ginoo. Everyone who loves has been born of God. Ang tanan nga naay pagbati ug paghigugma, natawag yun ka na siya sa Ginoo, knows God, nakaila sa Ginoo. Verse 8, whoever does not love, does not know, whoever does not love God, does not know God. Okay, maoday na giingon. Wala kuno'y gugma, wala makaila sa Dios. Because God is love. Verse 9, this is how God showed His love among us. Mao kini ang iyahang pagpadayag kanato. He sent His one and only Son, si Jesus Christ, iyang gipadala, into the world that we might live through Him. Iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron kita magkinabuhi, pinaagi kaniya. Verse 10, this is love, not that we love God. Mao kini ang gugma. Gugma kini nga dili ingon nga kita mahigugma kaniya, but that He love us apan siya maoy nahigugma kanato. Dili kay kita maoy nahigugma kaniya, una siya ang nahigugma kanato, usa kita nakaila og unsa ba di ay ang tinuod nga kahulugan sa gugma. And sent His Son as an atoning sacrifice for our sin. Gipadala niyang iyang bugtong anak ingon nga maoy sakripisyo tungod sa atong mga sala. Dear friend, since God so love us, kay gihigugma man kita niya, we also ought to love one another. Kinahanglan pod nga ipakita nato ang atong paghigugmaay sa usag-usa. No one has ever seen God. Wa hinoy nakakita sa Ginoo, but if we love one another, pan kun buhaton nato kini, God lives in us.
ni Asya uban kanato, and His love is made complete in us. Kita mao'y kahingpitan sa maong gugma. Verse 13, we know that we live in Him. Okay, kay Kristohano naman kita, uban gayon kita kaniya, and He in us, because He has given us of His Spirit, and we have seen and testified that the Father has sent His Son to be the Savior of the world. Verse 15, if anyone acknowledges that Jesus is the Son of God, God lives in Him, and He in God. Mao na. Verse 16, and so we know and really on the love God has for us. God is love. Whoever lives in love lives in God, and God in him. Verse 17, in this way, love is made complete among us so that we will have confidence on the day of judgment. Okay. Because in this world, we are like Him. Verse 18, there is no fear in love. Amen? Kung nagkinabuhi kuno kita sa gugma sa Dios, walay kahadlok. But perfect love drives out fear. Atong palakpakan ang iyang pulong. Ang gugma maoy magapapahawa. Okay, drives out fear. Because fear, kaya ang kahadlok, has to do with punishment. Okay. Nadungog na ninyo ni? Okay. Ang kahadlok ko no, naapa sa pagka hinukman. The one who fears, siya nga naapa sa kahadlok, wala pa mahingpit ang iyang gugma. We love because He first loved us. Kining gugma nga giisgutan din sa 1 John chapter 4, dili na trabaho nato. Ang Dios na maoy mo trabaho aron mahingpit ka ng imong gugma diha kaniya. O sa dihang mahingpit na ang imong gugma diha kaniya, makahigugma ka na sa usag-usa. Bisan pa og makadungog ka og mga pagdaot, dili na ka matandog. Kay ngano, tungod sa gugma sa Dios nga nagapuyo diha kanimo. Atong palakpakan ang pulong sa Dios. Okay. Maayo ba ang Dios? Maayo gyud ang Dios. Tan-awa ra kini nga bersikulo nga gibasa nato sa Kolosya sa Tito, kini gibasa nato sa libro sa Tito. Makita nato unsa bagyud kita ka mahal. Unsa bagayud kita ka palangga. Hallelujah. Pagkalawom nga dili gyud masabtan bisan ang kinabuhi sa Ginoo. Iyang gibayad aron kita nga motuo kaniya malukat gikan sa pagkahinukman. Okay. Ngano man kay ang grasya nahimong kaayo bisan tuod og kita kaniya to mga kaaway kaniya. Okay. Gihatag niya nga libre ang gasa. Mao ni atong giunaw na basta Disyembre na gani, mayong Pasko, pinaskuhan ako. Libre. Gihatag niyang free. Ngadto sa iyang mga kaaway, kinsaning mga kaaway, mga tao, kita.
Okay, nahimo kitang kaaway, mga makasasala, mga dili Diyos nun. Praise the Lord. Powerless. Ungodly. Romans 5 verse 6. Sinners. Romans 5 verse 8. Enemies of God. Romans 5 verse 10. Mga kaaway. Okay. Mauni ang makita nimo ang ilhanan sa dakong kalahian. Grasya sa Dios o ang grasya sa tao. Ang grasya sa tao, mao man ni, uy, jackpatan ng imong anak, uy, nahimo mang manager sa dakong kumpanya. Pertigyo ng grasya. Uy, jackpot. Grasyaha yun ng imong anak, kay ngano, dato ang naminyuan. Pero lahi ang grasya sa Dios. Didto sa mga makasasala, gihatag niya, walay bayad, kaluwasan, palakpakan. Didto sa makasasala, gihatag niya, kinabuhing, walay katapusan, palakpakan. Didto sa makasasala, gihatagan niya, kaayuhan, saad, nga way paghubas. Hallelujah. Maayo bang Diyos? Maayo gyud ang Diyos. Kung makailalang ta kung kinsa siya nga imo gialagaran, wa gyud kay huna-huna ba nga mo back out. Wa kay huna-huna na mo back out ani mo na. Wa kay huna-huna na nakaila ka kung kinsa siya. Hinuon kung nakaila ka, mas mudubli pa ang imong paninguha. Ang imong kalipay, mas mudubli pa. Sa tinuod lang, dili gyud ta unta angayan. Nga mo alagad kaniya. Nganuman, ang Romans 3, chapter 3, verse 23, number 1, nganong dili ta mahimong angayan. Nakabsan sa himaya. Kinsa man di ay ning Dios nga atong alagi-alagaran. Ang Dios nagapuyo sa iyang himaya. God dwells in the glory of His perfection. Hallelujah. Unya, ang Dios dili mamatay. God does not die. Hallelujah. Mao ni hinungdan nga dili gyud ta angayan. Walay himaya ang tao. Ikaduha, gawas nga nakabsan sa himaya, tanang kalisod, tanang kapait, hangtod ang kamatayon, naa sa tao. Apan ang Dios walay kamatayon. Ang makauulaw nga kinaiya sa tao, kining kamatayon. Wala, patay gyud ang tao. Ang Dios dili man mamatay. Tungod kay mauman ka na, mamatay man ang tao, sa wala na gyud katapusan. Mao nga ang tao nagantos. Praise the Lord. Apan tungod kay ang Dios na higugma sa ato, gihatagan kitag kinabuhi nga walay katapusan. Wala na'y kamatayon, palakpakan na to ang Ginoo ni ana. Unya, ang tao pagyud gawas nga nakabsan sa himaya, gawas nga tanang kalisod naa sa tao, mga masupakon pagayod. Praise the Lord. We came short of glorious God's glory, in that we have violated the laws of God. Mga saag, mga buta, wala yun ta. Maayo ra ta sa sulti. Apan wa dita mahibalo nga ang atong mga lakang adlaw-adlaw paingon sa paggalaglagan. Mga buta. Praise the Lord. Okay. Violated the laws of God and are doomed, prison,
judgment of hell. Hallelujah. Pagkakuyaw, pagkalisod. Apan tungod kay gigrasyahan kita sa Ginoo, mahumaning 2020, another year. Tiaw mo, si Nanay Bidal, Noy Bintana. Okay, si Brother Matt, 70 kapin. Okay, ikaw ya pila na? 86. O tiaw mo ng mga idara. Si Nanay, ikaw, Nay? Nanay Cuerda? 85. Basta mga tag-asa ng mga idara, oy. 85 si tatay, 85 po, no? Okay. Tag-asa ng mga idara na. Ang nakaayo kay nag-ingon ang Ginoo, wala na kamatayon. Palakpakan ng Ginoo niya na, oy. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Amen ba? Mayo ba ang Diyos? Mayo gyud ang Diyos. Angayan gyud natong himayaon siya. Angayan gyud nga ibayaw nato siya. Angayan gyud na Ginoo, kung wala ka, ambot naon sa naka kami. Dili ta angay mabalaka, dili ta angay mahadlok sa panahon karon. Kay ngano, ang taong naa kunoy kahadlok, unsa pa? Ilalom sa silot. Hala. Ang tao nga naay kahadlok, pero ang tao nga nagpuyo sa gugma, mulupad ang gahom sa kahadlok. Iampo na, Ginoo, puna kami sa gugma. Ug ang atong pagbinatiay, ang atong pag-ililhanay, ang atong pag-inampuay tungod sa gugma. Inang imong katapad, ayaw kahadlok. Balusi puy ang gugma. Magatindog kita, ha. Salamat lo, taas sa makamot Ginoo. Gikan niya tong Enero 2020, wala na mo damha ang mga panghitabo ni ining tuiga. Apan tungod kay ikaw, buhi man uban ka namo. Nahingpit kami tungod sa imong gugma. Ang grasya dili namo kalimtan, dili gid unta kami angayan. Tungod kay nahimulag kami, nakabsan kami. Ang Dios nagapuyo sa insaktong paagi. Apan kami, Ginoo, ug ang makauulaw pagayod nga kinabuhi, mao ang pagkadugta sa among kaugalingon. Apan tungod kay ikaw manahigugma kanamo, Ginoo, salamat nga imong giablihan ng among makasing-kasing. Ug nadawat namo ang imong grasya nga wala gayoy bayad. Mao lamang, Ginoo, nga igo kaming musimba, maghigugmaay sa usag-usa. Ug kining gugmaha, Ginoo, mo'y nagahingpit kanamo. Nga sa imong pagbalik, imo kaming iuban. Kay diha sa imong gingharian, puno sa gugma. Silang may bayaw, liguna sila sa imong pulong gugma. Dada kami, nga mas mulabaw pa ang among paghigugmaay sa usag-usa. Magapadayon kami hangtod sa sunod tuig 2021. Ikaw ang among Dios nga among ibayaw ug among isimba. Sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen. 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 Naimo. Amen. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Salamat sa pulong sa Dios. Tanang butang ning kalibutan, mahanaw lamang ang tanan. Way kapuslanan ning kalibutan. Ikaw ug ako labay sa
kanunay igsoon sa Ginoo. Ayaw usiki ang mga katuigan, ayaw usiki mga adlaw karon, ayaw usiki ang pitik sa orasan, kay basin ugma ang tanan magmahay ka. Dili sa kalibutan lumalabay lang kita, pahimos lang ang gugma sa Diyos. Dili sa kalibutan lumalabay lang kita, pahimos lang ang kamaayo sa Diyos. Ikaw o ako lumalabay sa kalibutan, ang atong puloy anan mao ang langit. Ikaw o ako lumalabay sa kalibutan, ang atong puloy anan mao ang langit. Ikaw o ako lumalabay sa kalibutan, ang atong puloy anan mao ang langit. Tanang butang ning kalibutan, mahanaw lamang ang tanan, way kapuslanan ning kalibutan. Ikaw o ako labay sa kalibutan, andam kanunay igsoon sa Ginoo. Ayaw usiki ang mga katuigan, ayaw usiki mga adlaw karon, ayaw usiki ang pitik sa orasan, kay basin ugma ang tanan magmahay ka. Dinhi sa kalibutan lumalabay lang kita, pahimos lang ang gugma sa Diyos. Dinhi sa kalibutan lumalabay lang kita, pahimos lang ang kamaayo sa Diyos. Ikaw o ako lumalabay sa kalibutan, ang atong puloy anan mao ang langit. Ikaw o ako lumalabay sa kalibutan, ang atong puloy anan mao ang langit. Dinhi sa kalibutan lumalabay lang kita, pahimos lang ang gugma sa Diyos. Dinhi sa kalibutan